Sa mga dalan giagian nga sa sagbutan eh. Ay, nasigangal. Isa may di mo angal na nga sagbutan yung giagian no mogo kung uniform. Stilan jud dimulot. Nanyurkat eh tanong para dali ta maabot, para di ta malit. Okay ra malit ba, importante nga di ta ma-absent. Daghan ang istorya nimo, tara na kay malit na ta. Oh, ang tain mulin uy. Pagkaaya, tawa na, uy. Pagdali ba kay malit na. Abot, dumuduha na ikon, kaya basig makaigit ko sa rumba. Una, kaon pagkamuti, di ba? Igit-igit noon ka. Pagdali, di aba, malit na ta, baka tira ba tagapon. Pagdali ang lalid. Oh, agi. Kaya mo nang ilo. Upan uy. Ang hilo pumanta nga malit na ta. Ana gyud ana gyud ang mga baro di na mangilo. Damak mo uy. Ilo ta ano ni? Ako to mga classmate to. Mga mama lagi na. Hi class. Be quiet class, be quiet. Quiet kay magsugod na ta. Matay lot is tuha ko nitong bagong maestro uy. Okay class, pagplastar mo da kay magsugod na ta, ha? Basta lagi daw mo diyo. Okay, sir. Isyo dugoy kayo. May bugtarong dugoy. Uy, damulag, paghilaw na. Sa Asa man tong yung tulo ka classmate nga nagkating gahapon? Murag absent to karon, sir. Sir, duda gyud ko sir, dito mo nulod karon. Ah, palihog ko sa mga pangalan na to, be, kay akong ilista. Sir, sir. Ulit, sir. Bilang sir, good morning. Balik, balik, balik. Sir. Unsa man, sir? Ano to yun mo, sir? Sa may sala na mo, sir. Nalit ra man may gamay. Gamay. Nanghating mo mo gahapon. Na, sir. Ako gahapon, ipaulit jud kong mama. Ang hinaw. Hinaw, ikaw maging nagdala sa muwa. Grabe makabalibad oh, balingbing yung ganito na ba. Grabe siya nagdalas to gahapon man oh. Uy, paghilaw mo mo tulo da. Sige na, paglingkod mo. Siluot mo karong adlaw. Bantay mga absent pa mo ugma ha. Salamat, sir. Salamat kay sir. Salamat kay sir. Good case. Hi, classmate. Matay, sir, dako mo kay kong katapa diri, sir. Sige mo sa kwan buto karon. Okay class, magsugod na ta no? Sunod ka. Sunod ka dumulag. Aw ayo. Sunod ka. Oh, noon sa di mo diha? Nakasimot, manggod mig baho ron, sir. Ha, sige, ay lang nagpanumbalinga kay magsugod na ta. Usa nang orasa oh. Ah, okay class, atong subject karong adlaw no kay English. Okay, mamina mong tarong ha. English, bismillah. Na, bawla ko eh. Ito na English. Ko kalimutan na ako alam anak. Dito sa English. Mino zero. Huy, paghilom mo diha. Magsugod na ta. Usa English sa iro. Sir, sir, sir. Ah, ani na lang. Kanina lang nangati katong pansiron. Ah, ikaw Boss Kenshin ang sire. Tulog tawag ka. Tawag ka. Iro. Ay, sir, kilawin sir, kilawin. Kilawin daw. Isang bataan ni pataka ra mga tubag. Eh, ikaw Mila, unsay English sa iro? Iring, sir. Pasayo na na. Correct. Otro po ning isa, oh. Meow, meow, meow daw. Correct, correct. Sa mga mata. Ikaw daw ulit, be. Kay basig ikaw rin, tarong-tarong magutok diri. Unsa may English sa baka? Sos, sa kadagadaghang pangutana nimo sir, kanak yung English sa baka. Kasayon, convert. Kobe naman. Ay, verse 3. Verse 3. Ay, oh, katong nasa verse 3, kung baka. Verse 3, verse 3, verse 6, verse 6. Lalo sa mga puno. Mga bogo, dyan. Uy, katuwan ta pre. Mga break ba? Kamo daw. Sa English sa baka. Eh, kasayon, biplop. Uy, pataka ra mo kaday. Di manggod biplop. Bipstick. Uy, pataka naman mo duha. Pitsaw man. Eh, chik, bitsaw, pataka ra man ka. Si pataka katong beef flavor ba? Mga kabalog yun, di. Oh, today mo. Mga pwede sila. Stilan ni mga bayhana. Hilig ikugwapa niya mga bubo kayo. Tropo ni kating mga bubo kayo. Sige, ikaw daw dumulag. Unsay English sa baka? Baka sir. Baka. Baho kay diri sir oy, baho kay tae. Ito, sir. Kaya naman yun ang ating magdiri ka. Uy, baho gid ay. Ay, bell na class. Sige, paniudto na mo. Uy, salamat, ipaniod to ni Jud. Gutom ra ba ko? Sir, dire sa mi, sir. Thank you, sir. Babush! Oh, ulit. Ano mo mga tindog diha? Dahil magurumutin ko, sir, damay mulatay. Sa mulatay. Mulatay igit, sir ba? Banto grabaho.